سبيل الدموع سبيل مريح. الحمد لله رب العالمين. Assalatu wassalamu ala Sayyidina Muhammad. Wa ba'd. Mga loks pagaryami. Miya katutuuna tanok man si isagiyang kaiya kagagawi. Agi iswini sanggay tano. Oras sagiyang kaiya bulan Ramadan. Adi tano di makapamagusay kung mga padabandingan ku agama tano agama Islam. Sisi tano imanto sagiyang kaiya bulan Ramadan. Anto na yung mga kalbihan o bulan Ramadan. Ehid na pakaloin tanuron, nagyang kaya bisita tanong. Sagyang kaya kagagawi, daasalakaw ki al-alim Muhammad Bani Makaraya. Guru ami, balasang kawala sadang kakapakan daray nun. Ayatab ki isa usabaad, sisi itanoy manto ko bulan Ramadan. Anto na yung mga kalbihan o bulan Ramadan. Barakallahu fik si ko pakaisa ka. So Ramadan na tanto ko madakala kalbihan yan. Said na pa doon yung utakatir Allah subhanahu wa ta'ala sa Quran at tigin na syahru Ramadan alladhi unzila fihi al-Quran hudan linnas. So bulan na Ramadan nas kanyan sa ulan naron inituron sa Quran naguskan niya sa Quran na pamanaturuan si kulang wano mga to. Iti pinakamal kalbihan o bulan na Ramadan sabab ko sa kanyan naknabas kanyan ulan no kapamuasa naguskan niya man na ulan sa kanino kapamatya sa Quran karon inituron sa Quran. Gusto nga bulan na Ramadan, nakanabubuso Quran ni minituron nung kami alay sa hadith sahih so lang wano niya nga una mga kitab na si minituron sa nga bulan na Ramadan. So Suhuf Ibrahim, so Taurah nituron ko Musa, so inituron ko yo Isa alayhi salam sa Injil, so inituron ko Daud alayhi salam sa Zabur na pala din si sa bulan na Ramadan. Nagupudrop nagyong tami ali Rasulullah sallallahu alaihi wasallam niya tunug so kakalabihan ni naron so ulan-ulan na plakan wallah subhanahu wa ta'ala sa mga paito ko surga nagupilak ba niya sa mga paito ko naraka jahannam nagupuputong wallah subhanahu wa ta'ala sa mga syaitan sa ngayong bulan na Ramadan naguumang gawin na so Allah subhanahu wa ta'ala na napagpakamara di ka niya sisa naraka sa ngayong bulan na Ramadan na dudun so Laylatul Qadr yakalbihan yan na sanggi bulan subroto apaman na 80 agutalo rago nagupatulan nagmadakal pan mga kalbihan ng bulan na Ramadan. Guru ami, alhamdulillah ka kaya piraan taro din gaw isa manan sa giyang kaya bulan Ramadan. Si Eko ulan-ulan asyaban, di tano di ka panayawa ko bulan Ramadan. Anton na ipki tendu sa miya kasulad sa bulan Ramadan. Pagkop kitendu si ko bulan na Ramadan, na tanod yung hadith Rasulullah sallallahu alaihi wasallam matigina sumu li ru'yatihi wa aftiru li ru'yatihi wa in ghumma alaykum fa atimmu thalathin maana niya yung utos mapamusa kano si bulan na Ramadan amay kas kanyan amay kamay ni suhilal nagiti paganiya tuos ap kitanduwa miya kasul sa bulan na Ramadan na amay kamay yung tahilal tigila na kya niya ta ikaduwa na tigo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa inhum ma'alayk mo pamako kasapangan kan wag bo din na tanto ka malibot tong sa langit din na miyuran na taroto pa niyo sa talokolo gawi So Sha'ban nago ipuguman ng mga ulama although may to so mga ulama titindig sa yung tiga na al-hisab al-falaki ito so tiga na astronomic calculations ugay na dito kasanaan sabab ko masusupakyan yung paman na tafsir yung hadith Rasulullah sallallahu alaihi wasallam paman tarot tapan sa 30 gawi iso Sha'ban no pamako di may ilay so hilal si ko ikaduwa po lago siya ko Sha'ban. Guru ami samanan na miya muasa tanaw sa giyang kaya bulan Ramadan. Anto na yung mga balas o kapamuasa si bulan Ramadan. So lagi dito mamu na so kapamuasa si bulan na Ramadan na tanto mamu kumadakala balas yan ay na pinaka tunudan ng muslima kailangan na milang agyan nagyong takatir Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nagyong tatigyan as-sawmu junna so kapamuasa na sa kanina landing ko apoy ko naraka jahannam apya ginabu na kiyasa na sananan o muslima mi pamuasa niya na mi paligutan sa ginana na makapanagunta man sa kanina sa ngayong bulan na Ramadan nagupado nagyong takatir Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tingya walis saimi farhatan yafrahuhuma as-saim idha aftara fariha bi fitrihi wa idha laqiya rabbahu fariha bi sawmihi yung tuwa sa kanyan na dua kamapian bila kapipi agino kagdem o bara puasa pagana na yung kakanan niya sa kunta ipalapis yan sa unta pa nakapkurian na tanto sa kanina mababiya ko manawi ka duwa na yung tuwa balas
yung takya pamasan na miptun na yan sukad na yan. Allahu Akbar. Tunap ni paman na lawan yan to balas mapkilang Muslim. Pedro yung tapo na kalimpiwan yan sa puso ka. Terima nu Allah subhanahu wa ta'ala sa mga pangningga. Pedkasi ko paman at iyan na kabga nga sa suul khatimah. Kesugukan yan si ko paman nakaseber. Ako madakal pa na ay naman na YouTube nakalalaman tan so mit kalipatan ng yung tababor rayan kaso mga payta o surga na walos kanya na ay ago piyag special na no Allah subhanahu wa ta'ala sa ngaran na subabor rayan para si ko mga barapwas. Panganinta ko Allah alang tanoron makasalit. Amin. Mi alingkar kami guru kami agyang ko tua kalbihan udi na mga balas o kapamuasa ko bulan Ramadan. Ayapad apa kaysa na antunay hikmah udi na antunay pad-asabab akini subun kita no wallahu subhanahu wa ta'ala ko kapamuasa itano ko bulan Ramadan. So lalayon tayo katir Allah subhanahu wa ta'ala tigiyan ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba alal ladina min qablikum la'allakum tattaqun. His kano mi maratiya na inipaligod ta kanu sa kapamuasa sa laydu kinipaligod si kunan niyo ang kanu makapananggila yung tuwa la'allakum tattaqun ang kanu makapananggila ang kanu katagon sa kalaksi ko Allah subhanahu wa ta'ala makabagol sa parati ayo naginan ni pinaka mapuro hikma o ngangan sa kaya kinisugunod kita no Allah subhanahu wa ta'ala sa kaya kapamuasa sa kaya bulan na Ramadan. Panganinta ko Allah mapeteno si ko mga tao miyamwasa ko bulan Ramadan na may pos mambu sa bulan Ramadan na mimbaloy ang masanggila sa dusa. Pakaysi yung kaisa ko mga pagaritano tigiyan anto na ipad ang mga ngaran o pintuan o surga. Besubusu baburayan anta ka aden pad ang ngaran o mga pintuan o surga. So baburayan na kanyan piyag-specialan ng Allah subhanahu wa ta'ala bituan sa ngaran o walo apay tao surga. Baburayan para to siya mga barapwas mapasang sila ni kapusa. So mga pasang kasimbayang na inibutug ngaran na yung tapay ta na babus sala. So sambayang nga sala. So mapasang ikan jihad na babul jihad perasul. So mapasang kabgay sa zakah na babus zakah. Ago babus sadaka. Ada man na pumutuan sa babul hajj asiko sa kanya na mapasang kapag hajj nagwanak mutuan sa babus sabr ago din na babul kadhimin anil ghayz siran sa paman na mapasang kasuber nagwag yung muta paman na babul ayman nagu padrod nagyong muta adba na mialip sa hadith babul umrah so mapasang kapag umrah no pagilin tano na yan na mga ngaran na aya misasangion na subabus supay taw mga baraposa ka kanabababus siya mainibuturo nga babur rayan kaya betul sa kasangian sa ngarang nabalay do pada mga simba sunsung ngaran na yung ta simba na yan inibutu ito ka special of puasa. Masya Allah, masya. Panganinta ko Allah tawagin ta sa alungan amore ko babur rayan babus sadaka babul jihad babus sala agus mga pad apay taw osol. Amin. Mga loks pagaryami kaya sabutan tano agyang ko tuwa kalbihan o kapusa ko bulan Ramadan. Agugyang ko tuwa sa bulan Ramadan naso tawa pemuasaon na si pekasulad sa agyang ko tuwa pembetuan sa babur rayan. Makatutuon na tano bukman mapita wala gid dai oras. Penalamatan tano agyang kaya alim tano o danyan kapakanderay nun. Isa penalamatan tano nagyang kaya an-nasiha multimedia siran ikasasabapan sa kapakabubulos agyang kaya programa tano gibuswa tayo laki niyo pagarin niyo amin Abul Hasan Alayudan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم مشاهدينا الكرام السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mga tao ay mahihina at nangangailangan ng tulong ni Allah subhanahu wa ta'ala. Giinamyak kay Twito so mga tao ang mananaguntaman sa irukat tahadjud. So kababalo yagyang kay agamat ano agama Islam arangkom mararangkom yan agyang kutwa pirikiri keban agyang kutwa kawiyawiyag agyang kutwa mga tao si isagyang kaya dunia nalangon tanurun din mataw ingeda iya sarigidan alungan aditatap ingeda iya ditanusi ketatap kenaba tanusi kakal. Search niyo agyang kaya Facebook tano iningaranang sa An-Nasiha Multimedia
kilay tanong siya sa mga pitibarangan ng mga video tanong. Bani pakalipati mag-like, share, subscribe sa mga video tanong. Ang makapupong kung mga andawan o mga ulamat tanong.